di pa nato tawgon ang atong main speaker. Ang among pagpasalamat Check. sa atong kura paroko, Reverend Father June Gutierrez. Gabisan wa siya dinhi, apan iyang gibilin ang atong PPC sa atong presidente si Mrs. Emelisa Cabanyero o An Company. Nagpasalamat mi sa maayong panihapon, maayong pag-atiman kanamong tanan. Ug di po namo kalimtan pagpasalamat ang among gipuy-an sila ni Captain and Mrs. Donaire, atong hatagan silang masipang palakpak. O karon mo proceed kita sa atong main speaker. Ang atong katapusan nga speaker karong gabi una ang atong dugay nang gipaabot. Ang spiritual director sa CFD sa Diocese of Tagbilaran, authorized exorcist, sugato nato sa masipang palakpak, Reverend Father Darwin Gitgano. So ato deng hulaton og 2 minutes. So while ato siyang gipaabot nga mogawas din akong gipahinomduman no nga doon na tayo mga sacramentals. So doon na pa mo'y time nga mopalit dito kay ato nang maghimo tag general nga blessing si Father Onya. Doon na tayo manual sa CFD. O doon na tayo t-shirt. Nga kanang t-shirt magamit ninyo sa pag-evangelize. So bisan mo suot lang mo ana, makita sa mga tao, so makita nila nga proud gyud ta sa atong pagkakatoliko. O cute kaayo ang makatoliko nga mosuot ana. So pangutana lang mo niya dito ining pagawas. So ready na atong sugaton sa masipang palakpak, Reverend Father Darwin Gitgano. Mayong gabi na tanan. God is good all the time. Atong pagpakan, atong Ginoo. Ako lang basahon ang parte sa Ebanghelyo atong miaging Domingo. Ningon ang atong Ginoo busa pamanti kamo kun kamo dunay dalunggan. Unya, ang mga tinun-an miduol kang Hesus. So, dangutana kaniya. Nganong maggamit ka man og sambingay inigsulti mo kanila. Si Jesus mitubag ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo. Apan wala ipadayag kanila. Kay ang adunay iya dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahot kuhaan pagayod bisan kani sa tiyutay nga iyaha. Manang karong gabi una makigsunan, kining maong mga pulong sa tong Ginoo makadasig ka nato. Katong katugon, katugra mo. Ikantahan mo na kog pahulay nga dayon. Awa mo na po'y natug noon, oy. Unsay gingon sa tong Ginoo, ang mga tinago, nganong musulti ka ngadto sa mga tao o mga sambingay. Ang tubag sa Ginoo ang mga tinago sa gingarian sa langit gipadayag na kaninyo. Apan wala kanila nga wa mamati sa akong pagtulunan. So karong gabi una makaigsunan angay ta maglipay, angay ta magsadya nganuman ang tinago sa gingarian sa langit iyang ipadayag kanato karong
gabyuda. Amen. Sakripisyo lang ta pagpamati. Kay kining baong mga kamatuuran matud pang San Pablo sa 1 Timoteo 3:15 at 16, walay makalimot unsa kadako ang tinago sa atong tinuhuan. Ano to? Walay makalimot unsa kadako ang tinago sa atong tinuhuan. Nasubraan pug tago asa tawa mahibaw. Pero karon makigsunan gabi una among ipadayag kaninyo ang mga tinago nya kinaadman nga gikan jud sa langit nga wa na ipadayag ngadto sa gawas. Muna nga mga kaigsunan nga niya dinhi karon atong gi paambit ninyo ang mga sacramentals. Dili siya effective kung nagduha-duha pa ka. Kung sa may mga sign nga nagduha-duha pa ka. Napakay habak. Hoy. Tigduol pamog tambalan. Ang mga tambalan makigsunan buutan. Balikon ako ha. Ang mga tambalan, mga albularyo, naasud sa simbahan. Tinoo dili. Nag-promote pug devotion sa simbahan. Tinoo dili. Nag-bless pug tubig, nag-bless pug oil. Tinoo dili. Pero dili sila pari. Uy. Pasensya na mo ako lang isulti ang tinuod. Dili sila gikan sa Ginoo. Uy. Dahil niduol na ako. O sa kalbularyo. Sukugay siya na ako. Kung pariak ka, huno nga ng wali ni mo. Ako ba kong kaldero? Isong ko dito sa kumbento, naghangkay sila. Napa sila yung mga madre. Uy. Naa sila yung mga madre. Na sila dagko kaayong mga simbahan. Pasensya mo, wala lang ni diri sa Cebu na ay daghan sa mua sa Diocese of Tagbilaran. Ug misahan pa silag mga pare. Uy. Misahan po silag mga pare. O bispo pa panahon sa piyesta. Tinood, dili. Murag lahi ng haluya man mo eh. No. Yan, dito na pamigikan pa der. So good karong gabi una mga kaigsunan. Ayaw na mogduol. Nga to kanila. Nga naman. Dako ka na nga violation sa sugo sa Ginoo. Nga karon Father, asa man na mabasa Father nga sugo sa Ginoo. Niya sa Catechism of the Catholic Church. Page number akong basahon ha. Aron kaingon jud mo nga dili ni ako. Page 12 sa Deliverance Book ni Father Sikea. Ningon din sa CCC 21:16. Akong basahon na. Hinayon akong basa. All forms of divination are to be rejected. Mamingon din some forms of divination are to be rejected. Kanong atong i-reject? Kining maong mga butanga. Because it is a recourse to Satan or demons. Ano to? Recourse to Satan. Official teachings na sa simbahan. Dili na ako Wala pa kumapari. Na. Nakaroon. O sa kalbularyo, katikista. O sa kalbularyo, katikista. Ikaduha, ang iyang Santos, si San Vicente Ferrer. Kada adlaw siya mo simba. Bisag way misa mo simba gyapon siya. Og niaten siya sama niini nga talk. Paghuman sa talk iya kong giprangkan. Father, dili ko convince sa gitudlo sa simbahan. Ngano Padre,
daghang nangayo. Nako, nga wa maayo sa doktor. Ako kini mga pobre padre, kana nga sakit, ako muhunong ko sa pagpanambal. Kinsa na may ilang duulan. Nga iya din na siyawa padre, matudi mo recurse to Satan. Iya din siyawa padre, nga tigsimba man ko. Oy. Iya din siyawa padre, nakakatikista man ko. Iya din siyawa padre, nga si San Vicente Ferrer man, ang akong patron. Ako, sigingnan, ang imong pagkakatikista, dili iya siyawa. Ang imong pagsimba kada adlaw, dili iya siyawa. Ang imong pagdevotion ni San Vicente Ferrer, dili iya siyawa. Siya, asa mga iya siyawa na Father? Mangutan ako, kanus ka nagsugod sa pagpanambal. Okay? Siya nga, kadtong padung mamatay si Lula. Asa man imong Lula? Albularyo po. Unya, diri namatay sa akong mga kamot. Gipasa niya ang iyang pagka mananambal. So, ang imong gahom na nanay, gikan si imong Lula, dili gikan ni Kristo. Uy. Og mauna, Lula, nanay, ang iya sayawa. Ingon siya nako, di siya convince. Padre, iya ta. Padayon gimo diha, padayon sa kog ako. Nya nagpa-bless man siya sacramental, so bless man ko karon. Nagpa-bless siya olive oil, rock salt, tubig. After sa blessing, holy and exercise water. Holy and exercise oil. Holy and exercise salt. Tanang pani maka-bless ni ana. Pero dili pwede ang laygo. Hoy, only the priest can bless the religious items, mga sacramentals. Only the priest. Kung doon na may mga lana dito, isurrender dyan na. Ayaw na gamitan, labi nagikag ang nag-bless ana, dili pare. Uy. Pastil lang tigian. Nanuol na ba dyan may pader? Sayasag lang. Papamakibaw. Abi ninyo, kada talk na ko ani, modubli akong kontra. Kay daghan mga albularyo mo tambo mo sa akong talk. Hoy, kaliwa to albularyo. Nakaron, padayon ta sa storya ni nanay. Ingon ko, nanay, hindi man ka mutuo sa official teaching sa simbahan. Nanay, himna lang ng holy and exercise oil, kaya nagpa-bless man ka. Pag inom niya sa holy and exercise oil, ang mga yawa na naa sa iyang lawas ni chat nako o miingon, oh, high-tech na mga yawa ni gamit nag-messenger. Giingnan ko, hoy Darwin, ayaw nagbalik sa mong parokya, gitorture minimo. Kumubalik gani ka Darwin, amo siyang patyon. Andam na ba ka mumisa? Niya? Og Darwin, maldito ka nga pare. Nagdugay nami sa ilang kaliwatan. Grabe, no? Ni-chat ako mga yawa. Nga siya nawa na. Pagkabuntag, tingos nanay, Father, dili to ako ang nag-chat nimo. Kinsa man to, Father. So muna akong giingon na munang nagpa-disguise nga si San Vicente Ferrer. Ang mga demonyo is master of deception. So nanay, ari diri sa office, kay tabangan ka namo. Nyanto siya sa office, nastorya pa nako. Samtang nagstorya mi, isa nga, Father, nawa ko sa kong kagalingon, pag inom nako sa holy and exercise oil, nga inyo nang madakaron. Amen? Olive oil sad siya. Dili siya BB oil. Uy, masig damo BB oil o lanas lubi. Olive oil. Kung mahimo olive oil, daghan man na sa grocery. Yung pananglitan mahutdan mo karon, tanang pari makabless na napod si Father Rinaldo Cue. Mga tanang pari,
pwede siya ka-bless using the rituals of the church. Okay? So, yun ay tabo. Himaw mo, akong gideliveran si nanay dito sa office. Nanguros pa ko. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Nisinggit na siya. Darwin! Hilabdanon ka, Darwin. Kay bawo ba ka, Darwin? Eh, doon na may open demons. Ano mga open demons? Mga marites nga demonyo. May sagwa ni mo pangutan na mo, tubag. Unya, ilang isulti ang ilang gustong isulti. Yan siya nga ako nga, Darwin, maldito ka sa tanang pare. Dugay nami sa ilang kaliwatan. Unang Darwin, pasag din nami. Amo na siya. Unya, daan ako ang cross, gibutan ako sa iyang lawas, singgit siya. Init! Nawa na si nanay. Gisabligan ako holy and exercise water. Init lagi. Darwin, maluoy ka na mo. Darwin, mubalhin mi ng kahoy. Ang kahoy na mo ni ang kumbinto na mo, na kahoy nga akasya. Mubalhin mo ng kahoy. Na, silingan na ta. You should go to the foot of the cross of Jesus and never return again. Kaya ba mo, si nanay, dili siya convinced sa official teaching sa simbahan. Akong ipakita ang video ni nanay. Nanay, mo ni ikaw during exorcism, isa nga, Father, sugod karon, ako nang isurrender ang akong pagka mananambal. Father, nagtuo ko nga gigamit ko sa Ginoo. Manang sa Mateo 7:27, ningon si Kristo, dili tanan nagtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa langit. Katulang nagtuman sa akong kabubuton. Mingon pud ang mga tambalan, Lord, nag-ayo man mig masakiton sa imong ngalan. Naghingilin man pud mig yawa sa imong ngalan. Og naghimo mig dagkong milagro sa imong ngalan. Mingon ang Ginoo, wala ako makaila kaninyo. Ganun wa man siya makaila. Ang healing nga ilang gipromote, dili ang kang Kristo. Mutana mo, unsa day ang healing ni Kristo? Naiba mo wa? Hoy, naiba mo? Sacrament. Unsa maning sacrament of healing? Kumpisal. Hilog sa masakiton. Ang ikaw-tulo, naiba mo? Source of healing. Kung doon ay mga masakiton din simba mo kada adlaw. Labaw pa na sa maintenance ninyo. Kaya maintenance ninyo, instrument of healing na. Gamit ka po na. Ikas doktor. Kung saan ang mga maintenance ninyo ron? Sa cholesterol, sa diabetes. No. Oh, instrument of healing. Padayon na ka po na. Maintenance mo na. Pero ang Eucharist, nga kanunay na to gihalad diya sa altar sa Ginoo, diya sa lamisa sa Ginoo, source of healing. Og ang maayong balita nako karon, ang tinago na kinaadman sa gingharian sa Dios karon, all priests are healers. Unsa to? Therefore, you should go to your priest. Receive the sacrament of healing. Kung sa'yo gibuhat ni Satanas, naghimo siya healing kaugalingon. Wa na. Kanus ara mo duol og pare. Kanus ara mo duol pare. Panahon di na mo magtingog. Para nuktok na ko nito. Father! Lami kaya kong tog. Father! Father! Ko. Gawas ko sa kwarto na ko. Kasi ato. Father. Ato akong lula, Father. Pakumpisal na, Father. Kung nga, lamias akong tug. Sis, pwede o inig alas 4 na lang. Kaya matug ko bisag 30 minutes.
Father, hapit na mamatay. So, himuta na lang ko. Ano kung mangilamos, ditso mi o lakaw sa ilaha. Yung kulula, mangumpisal ka ha? Sige la, mangunusta sa samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nanguhit na putong nanuktok na ko. Father. Yung sa naman po, dili na katingog. Kanus ata mangumpisal, kanus ata moduol sa last resort ang pare. Abi ninyo, katong mga masakiton din simba mo. Kung makaya pa ninyo, simba mo kada adlaw. Amen? Nainiduol na ako, stage 4 cancer. Unya, giingnan na siya, luya na kaayo. Kailan ni Brad Kaloy. Ingkong, ingan siya na ako, Father, grabe. Grabe na kaayo ang akong sakit, Father. Gikimo na ko, nioperahan ako, nibalik ron, Father. Ni worst pa ang akong cancer cells. Gi-advise na ako sa doktor, Father. Naupaw naman ko kaniad to, Father. Karon, Father, ikimo na sag ko. Ipadaan na po ko sa China, sa doktor, kay major operation after chemotherapy. Luya na siya. Niundang na po siya trabaho. Tigingnan siya sa doktor, isang buwan na ma-deteriorate na ka. Posible, katapusan na po mo. Niundang na siya trabaho. Ako siya giingnan, tinuod mo nag-isulti sa doktor. Kaya sila may makabasa sa atong physical na sakit. Ako siya giingnan, pero nailaing tinuod. Nothing is impossible with God. Ako siya giingnan, apin mo, daghan ba yung namatay ron? Dili tungod sa sakit. Kaya ba mo ano namatay? Tungod sa kabalaka. Tungod sa kaguol. Sino naghinuktok? Stage 4 ka, ha? At tinoon dili, ma-depress na. Ako siging nan, abi ni mo, kung di ka matay sa kabalaka, i-offer ang tanan sa Ginoo. Ang tubig, gihimo niyang bino. Si Lazaro, nga gilubong, upat na kaadlaw, iyang gibanhaw. Wala nga, dubliho na to ang atong pagtuo. Dili ang imong kabalaka, dili imong kahadlok. Kaya ba mo unsay na tabo? Dako kayo siya og improvement karon. Nga naman, nihilis pag-ayo ang cancer cells. Wa siya mag-chemotherapy, wa pud siya moagi og major operation, usa na katuig nilabay. Gikan sa pagduol niya ni Kristo diha sa sakramento. Punang katawhan sa Dios kaniya karon, kinsay inyong duolon? Kinsa? Ang pari ni Kristo. Si Kristo, pinaagis pari. Kinsa inyong duolon? Ang atong kaparian. No. Muna, kinsa duolon na to? Kinsa may pari din Si Father Batitoy og si adto mo duol. Ayaw mong Father Darwin. Kaya naman, all priests are healers. Na taga-Talisay dire. Asa itong taga-Talisay? Yan to sila sa kuan. Musta naman? Okay na kaayo. Sa tingani mo sis? Melissa. Si Sister Melissa, ibaw mo, from Talisay. Nanto siya sa office, sa healing and exorcism. Kaya ba mo sa iyang sakit? Dili masabtan. Ang doktor, pitok-pitok ang matas doktor kay ganun. Ano mo dyan yan? Sakit. Kining yang dapit. Ano sa'yo nga na Tampihak, dili mahikap. Yan, maghubag. Kini pong iyang apapangig, di po mahikap. No? Lain yung pamati. Ikaw nga pila man na kaadlaw. Say, adlaw, Father, 20 years. More than 20 years. More than 20 years. Dili mahikap ang iyang dani. Human sa prayer sa simbahan, nga mao ni among gitudlo ninyo.
Completely healed na siya karon. Ato pakpakan ang Ginoo from Talisay, no? Muna makigsunan ko nga niya din ni karon, kitang tanan gawa sa pari. Kamong tanan nga niya din ni karon, we receive the power of Jesus. Unsa to? We receive the power from Jesus. Unsa man ang power ni Kristo? To heal, to preach, to heal, to cast out the unclean spirits. Nganong nakadawat, muna mangutana, dahil nangutanan ako, Father, kuyaw dyo tong imong lulo, Father. Akong parokyano ba? Nga naman, kay daghan man kang gipang-ayo, Father. So katong nipasa, ang gipasa sa imong lulo, nagtuom siya, albularyo akong lulo. Isa nga gamanan dyo to imong lulo, Father, nga nagpasa ni mo gahok. O sige, inan, huy, excuse me. Kining gahom nga ni anak ko, dili ni gikan sa kong lolo, dili ni gikan sa kong lula, dili ni gikan sa kong papa, dili ni gikan sa kidlat, dili ni gikan sa langob, dili ni gikan sa minteryo, dili po ni gikan sa panahon sa Bernie Santo. Ang gahom nga ni Father Darwin, gikan sa sakramento, nabunyagan ko. Ikaduha, nakumpirmahan ko sa obispo. Ikatulo, nangumpisal ko. Ikaupat, nikalawat ko sa lawas ni Kristo. Ikalima, naordinahan ko sa pagkapari ang akong gahom gikan sa sakramento. Kinsay nagtukod sa sakramento, way lain ang atong Ginoong Hesus Kristo. Therefore, mao kini ang tinago nga kinaadman nga angay ninyong mahibawan kanang gahom nga ni anako naa na ninyo. Uy. Inay mong tapat. Kanang gahom ni Father Darwin, naa din na nato. Why? Kabong tanan gibunyagan wala. Nabunyagan ba mo wa? Very good. We receive the power of Jesus. Use that power. Uy. Ikaduha, nakumpirmahan ba mo? Very good. Check. Ikatulo, nangumpisal ba mo? Very good. Tigsimba ba mo? Nakasalba mo sa pare? Oh, kana. We receive the power from Jesus Christ. We can preach the good news, we can heal the sick, and we can cast out the unclean spirits in our house. Amen. Itong pagpakan ang Ginoo. Doon ay usa ka altar boy mo share, duha sila mo share karon. Ang iyang lulo, albularyo. Og siya, ibaw mo, walking possess. Albularyo yung lulo. Siya mo'y assistant sa yung lulo. Manambal yung lulo, si Senyor Santo Niño po ang patron nila na green. Green ba ito dong? Kining mga bata, ayangan, Jesus. Mansina ka, Jesus. Nag-deliverance ako in the name of Jesus. I command you to depart, Satan, from the body of Jesus. Saan na redundant? Oh. Onya, mo share siya ninyo sa kasinatian na to. Nya, para yun pa may mag-deliverance sa iya ha. Kay wala pa dyan siya totally liberated. Kaya ang mga demonyo mo angko na nga siya ang tag-iya sa iyang lawas. So itong paminawon si Dudong Jesus nga mo share ninyo usa ka altar boy. Kasi pa dyan ha? Ganong naharas siya tungod sa iyang lulo nga albularyo. Kanus ana to siya na nahibawan nga giharas siya pag-ayo during deliverance. Dito man siya nagpuyo sa kumbinto. Unya nananghid siya nako nga muli na lang siya sa ilabalay. Sina serve? Kada adlaw mo serve bisag way misa mo serve gyapon. Buutan kay ni, no? Unya
Kaya siya ko nga, ganahan mo kumupuyo sa imuhang office, Father. Anto na lang ko. Sige. Kaya kada si ba naman ko mag-deliverance ako mga sakop dito. Na-appeal siya, nanilinya. Mag-ana man. Magbalik-balik namang Unya, ako ipadungog ninyo ang actual nga exorcism na ko niya. Unya, no? Ato pamiman nawon si Dodong Jesus, no? Tugas masipang pakpak. Mayong gabi ka natantanan. Una sa tanan, sa dili pa ako magsugod sa akong pag-share sa akong kasinatian, magpailan ako sa akong kagalingon. Ako de si Jesus Nalia. Ako nagapuyo sa Valencia, Bohol. Ako natawo nga broken family. Kay usama na ako ka broken family, ang nagpadako nako ang akong lola ug lolo. Kanunay ko mukuyog sa akong lolo, bisan asa may mga bot. Kaya ako lolo, isa ka mananambal. Ug ako yung assistant. Ang among gigamit sa pagpanambal is mga lana, especially sa green nga Santo Niño. Among gipanggamit nga abyan, mga tayhop-tayhop, mga panghimalad, mga palina, mga orasyon. Nga sa among pagpanambal, kay kanunay man ako, nagkuyog-kuyog sa akong lolo, daghan po ko na-experience nga, daghan po maayo. Mao nga, believe kay ko sa akong lolo kay daghan kayo naayo tungod sa mga abyan ug mga orasyon ngayon gagamit sa pagpanambal. Mao nga, supportive kay ko sa akong lolo kay daghan jud kayo ang iyang naayos sa iyang pagpanambal. Unya, sa dihang nasakristan ako, na-meet na ko si Reverend Father Darwin Gitgano, kay na-sign man siya sa Valencia as a Paris by car. Og nagpasalamat ko kay usap ko sa iyang scholar student niya, nagpuyo po ko sa Office of Healing and Exorcism Deliverance. Dini na ako na-realize nga pinaagi po sa akong pagpaminaw sa catechism about spiritual warfare. Na-realize na ako nga ang tanang mananambal, mga albularyo, mga faith healer, pari sa demonyo. Unya, gialaw po sa Ginoo nga maposes ko para ma-realize jud nako nga na jud ayawa. Ug sa dihang naposes nako mo na kini akong na-experience. During a solemn exorcism ni Padre, init kayo nako ang Holy Cross, ang Holy Oil, Holy Water. Ibutang sa akong lawas. Grabe kayo ko kakusgan. Hayag kayo nako ang rosaryohan. Hayag kayo nako ang imahe ni Mama Mary. Sakit kayo nako ang Hail Mary nga prayer, especially sa Salve Regina ug mga Latin prayers. Ako mismo nakasaksi nga ang mga demonyo malok ni Mama Mary because Mama Mary is so powerful. The cross of Jesus is so powerful. Holy Rosary is so powerful. Mga always pray the Holy Rosary. Kay Reverend Father Darwin said, when Mary is present, Satan is absent. And that's all. Ug daghang salamat sa pagpaminaw sa makausab. Mayong gamay ka natang tanan. God bless. Hello, Mike Tess. So, si Jesus, padayon pa natong series. Kay kung atong i-pray na karon, mag-react nagtaman. So, sa mong deliverance sa iya ha, ako lang padungog ninyo ha, mahadlok siya, ang mga yawa, mahadlok sa santos nga rosaryo. Paminaw mo ha, ako lang ipaminaw ninyo ang actual nga during sa Garasya. Ready na mo? Ready na mo? Ready na mo dagan, Pater? No. Ay mo kahadlok sa mga yawa. Kaya mga yawa, kaya ba mo? Hadlukan kayo. Ang mga yawa, taslakan kayo. Ang mga yawa, sus! Makakita lang nag-cross. Hadlok na sila. Yaka mo, hadlukan mo, dili. Taslakan mo. Mao na maningog ng uban. Liwat mo siyawa na. Kay si Kristo mingon, balik-balik yun nagingon ni Kristo, ayaw
kahadlok. Sa gingon ni Kristo, ayaw kahadlok. Paminawan ninyo ha. Ang pakusgan. Paminawan ninyo ha. From time to time, mag-post po ko sa Facebook o actual nga, pero hindi ko pakitang naong ano man atong iprotektahan ang atong mga igsuon. Akong ipangita. Asa naman to? Itago man. Nuwa. Asa naman to? Andara. Church dawin. Matorture dawin. Sakit kaya. Dawin, hapit na yun ni mawala. Hapit na ni mawala, Dawin. Ay na siya ang puaan ng inyon nga inahan. Kaya grabe na ka-power. Siya rin makapil ginamot, Dawin. Naparosaryo rin ako kadadlaw. Ayaw yun, Darwin. Kay ma-torture yun ni ma. Si Mama Mary rin bahala. Diba mo? Ayaw siya paampua sa inyong inahan. Kay the more siya mag-ampo, the more may matorture. Grabe, no? Bona nga, ingon siya, madali jud mig kagawas ang lawas kun mag-ampo siya rosaryo kanunay. No? Grabe si Mama Mary, no? Itong pakpakan. Ang atong mahal nga inahan. Kay ba mo? During exorcism na ko niya, giingnan ko sa yawa, Darwin! Tungod siyang pagdumot, mo nang kami nahimot. Amo na ang yang lawas. Puno kay siya sa pagdumot. O Darwin, di gani ka muhunog exercise na mo? Di gani ka muhunog ampo diha? Naibaw ra ba ko si mong sa Darwin? Yama ka diha? I-mention ka. Ang imong mga sa Darwin, ako nang isulti karon, pagkauwawan taka karon Darwina ka. So, kung iyati na ni. I-mention. Kaya ba mo? Sa taktik na ko, kantahan do bitaw namog Salve Regina Mater Misericordiae Vita Dulcedo Espes nos salve a ti clamamus exulis filii Eve a ti suspiramus gementes et plentes in hac lacrimarum vale. Kaya ba mo? Naingon ang yawa, Darwin, nga nung di naman ako makita ang imong mga sa. Gitap-tapan ni Maria, Darwin. Kini Diyos Maria. Kiprotektahan ka niya, Darwin. Kaya mo nga nung confident ko mag-exercise? Tungod ni Maria. Itong pakpakan. Si Maria. Si Mama Maria. Kaya mo, si Kugwali, anak, yun anak, grabe ka powerful ang Santos nga Rosaryo. Nang kinasing-kasing dyan nga mag-Rosaryo. Sus, dahil asawa ni Duul ako. Father, salamat kay Father. Sa nga naman, ang akong umpana, Father, na di jud mo sabat. Ang akong bana, Father, na dili jud mo luhod, panahos Rosaryo, nakadungog sa imong wali, Father, masuko na. Kung di may mangluhod, siya jud ang mangunay sa pag-ampo sa Rosaryo. Grabe. Kuna nga, kini nga prayer of the church, kung inyo ning tunan, sabi na ma-deliverance ninyo inyong balay, pero before ninyo himuon o gamiton,
i-practice cares. Sa imong i-practice? Cares. Sa may meaning cares? Confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Kini, nanawag na ako. Ingat itong nanawag na ako. Father, ako mama way finding sa doktor. Way diagnose sa doktor. Usa naming buwan sa hospital, Father, pabalik-balik, Father. Yan ko, ay kagool, tabangan ta ka. Sa Father, muari kag pilar, na magpilar. Luon, layo kayo, mga 2 oras. Sa dili ko maanha sa inyo ha, oy. So, saan ko pagtabang na ko, Father? So, go to your priest. Receive the sacrament of healing. Confession, anointing of the sick, and the body of Christ. Father, dili nakaadto ako mama sa simbahan. Ang pari mo yung yuwa, kamuan ha sa inyo ha. Dili ko man sa imo ha. I am not the source of healing, but the sacrament. Okay? So, sige Father. Yang giadto ang pari sa adlong Lunes, nakadawat og sacrament of healing. Nakadawat og source of healing. Gikan sa kamot sa kaparian. Father, saom na kong tubig, kaya nagsunod lagi siya sa atong online catechism, ang oil, ang salt, ang cross, ang medals. Ikaw kita tas katedral karong Martes, kay mag-bless ko sa imong sacramentals. Akong i-bless. Kaya ang sacramentals. Dong, uli sa inyo ha. O niya, ikaw na lang deliverance sa imong balay. Kay deliverance sa imong nanay. Father, ako'y mo deliverance sa akong nanay? Ako'y mo deliverance sa akong balay? Sa ikaw. Sa pwede din na. Sa nabunyagan mga ka. Sa nabunyagan ako, Father. Nakumpirmahan sa. Nakumpirmahan. Nakadawat ka kahom ni Kristo. Nya kinanglan mangumpisal ka, receive the body of Christ. Nya use the sacramentals. Pila istorya makiksunan, mura siya correct dito. Yang gideliverance yung balay. In the name of Jesus of Nazareth. Res tremendos. Waman diha yung bapa. Ako ngingan nga, ikaw makadeliverance ka, inyo man ang balay. Deliverance niya. Yang mama nga, lapas na sa kabuan, di katindog. May finding sa doktor. May diagnose sa doktor. Kasi nitabo, human yung deliverance yung balay, yung deliverance yung nanay. Sa adlaw nga Martes, dili na mo kaon, dili na mo tindog, lapas ng usa ka bulan. So initabo, adlaw Merkules makaigsunan, yang nanay ni Abdik, yang nanay ni Lagsik, completely healed sa adlaw nga Merkules. Hangtod karon, buhi pa ang iyang nanay. Og ningon, ang nadiskubrian nila sa adlong Martes na ayo yung nanay, pero na nang gawas ng mga dagkong insekto diha sa ilang balay. Yun na nakadak ang insekto. Gikuha niya, gikolek niya, wam sila kaila sa maong insekto, ilang gisudog sako. Tunga sa sako ang ilang nakolek. Kay, unsa man to nga case, barang to. Mga insects, mga buhing insekto manggawa sa lawas o sa inyong balay, managitawag barang. O, umatanak ko ninyo, kinsa may nagdeliveran silang balay? Shh, kinsa? Oy, kinsa nagdeliveran silang balay? Si Father Darwin? Wala. Ngayon ako nag-isulti ninyo to empower you. Use your power. Ug mao ka na ang tinago nga kinaadman sa gingharian sa Dios nga iyang gipadayag ninyong tanan karon. Nalipay mo wa? Hoy. Unyo say buhaton ninyo, kadang inyong habak ron kay ID man as yawa. Unsa nang habak? ID nas demonyo. Kanang mga lana gi ka sa albularyo, ID na sa demonyo. Kay didto di sa impyerno, strictus Lucifer. No ID, no entry.
Daan naman kay Aide. No? Mingos Lucifer, welcome to the family. Namangutan ako ninyo. Asa may powerful? Kanang lana ninyo, gikas albularyo, kanang habak ninyo, o kanang lawas ni Kristo? Tubag mo. Wa man naman ningog ng uban. Duha-duha pa mo. Asay mas gamahanan. Na mahal kayo ninyong habak. Mahal kayo na. Kaya ba mo dunay albularyo ni adto sa kuha? Indarana. Paglisod na siya tindog dito sa office. Huwag ako sige pungunan na tatay. Uban sa akong team. Doon na ba kayo orasyon? Sa tambalan ko, Father. Ingkong, musta man mong lawas. Kinabugatan, Father. Di masabot. I-renounce si mong pagkamananambal, tatay. So, anan, unong ng buko, Father. Kaya, di na mo ko kayo mo. Tay, i-renounce si mong pagkamananambal. O, giagak pa siya kay perting bugatay alawas. Paglisod siya glakaw. Nandini sa prayer of the church, renouncement. In the name of Jesus, I renounce all my occult practices. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. 3 times. Pag renounce niya makikisunan, mutumog sa nili, kusog na kay nilakaw. O iyan ang gipambiyaan niya lamang kauban niya ni Aga. Koy, magdali ta kay biyaan tag series. Naguna na si Lolo dito. Pag-abot niya sa ilaha, sina suroy-suroy sa iyang mga silingan. Kay pila na siya katuig, bugat yang lawas. Sa iyang girenounce sa iyang occult practices, perti na diyong gaana ang iyang lawas. Tapakpakan ang Ginoo. O, ningon siya, sos, kung nasayod lang ko, mas maayo pag nianha ko ni mo, Father. Nabaligya na nun akong kabaw, Father. Apa tato kong kabaw. Tapos yung isang ka-albularyo, kinadagana ng mga albularyo ni surrender dito. Ano man, wa tay kahadlok sa pagsulti sa tinuod. Wa na to anesthesiahi ang kamatuuran, atong gibulgar ang kamatuuran karon. Amen? Kung doon na mo'y kaliwat ka-albularyo, dako kay tag pasalamat kay ano man ay active kay nato nga exercise dinhi sa Alegria, no? Si Father Rinaldo Cue. Unang kung doon na mo'y mga kaliwat nga albularyo, duol mo ni Father Rinaldo Cue. Ipa-break ninyo ang mga occult involvement sa tong mga ginikanan. O ang pagduol ninyo og mga albularyo. Uy. Nasabtan, mo na nga ayaw na magduol og mga albularyo. Wala ko'y pagdumot sa mga albularyo, mga buutan ng mga albularyo. Ang akong gitarget ang nagpaluyo sa albularyo. Ang ilang accompanying spirit. Ang ilang abyan. Ang ilang abyan. So, kung ma-empower lang ta, daghang maayo. Tinanawag nako, nagasagmayan, gikan siya, nahuman, nakapaminaw sa talk nako, Father, ang prayer sa simbahan ba? Pag uli na mo, sa mumbalay, ang akong anak, Father, nitsabaw sa kasakit, sa iyang tilaok. Yan ano sa iyang tilaok. Di na siya katun, bisag laway, Father. Munang ni-decide, nga mo adtog hospital. Di sa'yo pang matug hospital, ha? Ring siya nga, before ta matug hospital, ato sa ning gamiton. Iyang gideliverance ang sakit sa iyang anak. Wapa siya kahuman of deliverance, gipainom nag-holy and exercise oil. Wapa siya kahuman sa prayer of the church. Ang bata, wala mo hilak. Yan naman, bisan gamay, wala na'y sakit ang iyang tutunlan. Father, naka-save me, Father. So, diin gikan ang atong gahom. Diin gikan ninyong gahom. Diligikan sa mga engkanto. Diligikan. Diligikan sa mga lulo nato nga dunay mga orasyon. Dunay mga hurim-hurim. Dunay mga anting-anting. Abi ninyo, usas mga
bagiitan nga bayani sa Bohol kinsa man? Si Daguhoy. Nadakpan wa. Nadakpan wa. Wa. Ano man? Natoy anting-anting. Kaya mo sa anting-anting ato? Tagulilong. Tagulilong. Dito makitaan. Nagtuo ko nga kanang anting-anting orasyon nga tagulilong, storya ra. Pero sa Ministry of Exorcism and Deliverance, sus, ubay-ubay na jud ang ni-surrender nako nga mga dunay orasyon sama ini. Sa pader kay baw ka pader, gikaw ko Mindanao, wa ko'y pliti bisan piso. Nga naman, doon ako'y orasyon nga tagulilong, dili ko makitaan sa konduktor. Pero makitaan ko sa mga tao. Pero ang konduktor di kakita nako. Punang labay-labayan nako. Sakay ko og barko, wa ko'y pliti. Kingnan siya siyang bagiitan nga okultista, nga powerful o gamhanan kuno tong maong ilang master. Lakaw nga way kwarta-kwarta. Lakaw siya. Uli siya buhol. Wa siya pliti. Bisag tricycle, way pliti. Bisag habal-habal, way pliti. Jadi ba, di ka mabuang anak? Di ba mangayo? Di ba mangayo? Suninder naman ako. Iba mo, ato siya sa ako, kay nasakit man siya. Padung na siya operahan. Kauban ako sa Catholic Faith Defender. Sakit kay yan. Yung kung doon na ba kay orasyon niya, Father. So, pag deliverance na mo, gisuntok pag-ayo ang iyang likod. Gisuntok. Kusog kayong pagkasuntok ka. Singgit ko siya. During deliverance. Ana siya. Kunya kibaw mo, wa siya madayon na sa iyang operation. Ugba na ang operation. Completely healed man siya. Nawa ang iyang sakit sa iya tiyan. Grabe, no? Sabi niyo, daghan pa kayo kung i-share ninyo, mabuntagan ta. No? Tungod sa kadaghan. Pero before kung padayon, doon na sa usa ka sakristan. Puro sakristan ya. So mo na nga, karon honestly, doon ay, mayon nga, magpahiling. Ang ako yung advice ninyo, you should go to your priest. Ano man, all priests are healers. Balik ko na ko ha? All priests are healers. Sabi ninyo, daghan na to karon, daghan man taron. Naipipila ninyo nga walking process karon. Uy. Manang muduol mo na ko, honestly, dito sa amo na na-experience sa tanan nako mga to. Naimuduol na ko, labi na walking process, mag-react dayon. Manginit ang ilang mapungot na ko, no. O niya, isukig tinanawan, di sila kasabot, sila gibati, walang toko. Pader, katukunon dyo ko ni mo. Samtang naminaw ko ni mo, pader, lamian ni mo na parohon, anak sila. Kaya ako, during exorcism na mo, sipaan ko. Sakit kaya akong tail, akong diri, maigo. Kaya suko kay sila nako. Dato'y gisudlag diwindi. Ikaw, Darwin, diwindi ra ba, be? Yung ingon kang yawa, be. Yawa kang Darwin na ka. Di, may yawa. Diwindi, be. Tugmo ko na ko imong kabukugan, Darwin. Agi, alsa dyo ko. Yan ako niya, nga, Darwin, gamay kay ka. Ako nindugmo ko ni mong kabukugan, Darwin. Ang ganag, holy water, gibuhian ko. Siya nga, Darwin, nganong imo makong gideliverance karon? Yung pag kay face mask. Nga doon na rabay virus ron, Darwin. Updated po ng yawaan eh. Siya nga, Darwin, palayo na ko kay social distancing. Social distancing, Darwin. During mo to sa peak sa COVID ba? Nalingaw ko sa ngayawa. Ngayawaan. Ay, no. Kada kita no, dahil niya po na, di na sa ka, Darwin, hilabtanon dyo ka, sa tanang pari, Darwin, ikay pinakamaldito. So nga mo, maldito mo ko. Katong mga paring, ipulihan mo, mga buutan to. So anong nabuutan man to? Wa, may papahawa Anong nabuutan ng mga pare? Wa, may papahawa Ikaw, Darwin,
Labtanon ka. Yung mga yawa, iba mo, mahadlok na ninyo, basta doon na mo'y knowledge sa prayer of deliverance. Ug mauna ang kamatuuran. Nalipay mo, wala. Itong papakan ng Ginoo. Tinanawag na ko from Cebu. Father, nami karon sa hospital. Tik-COVID to. Di kasud ang pare. Ina sila sa hospital. Engko, ay kaguol sister, tabangan ta ka. Father, dili mi kapag-opisal sa ko anak. Ang akong anak, Father, gida, tulod ng adlaw, Father, nasa wheelchair. Nya karon, Father, way gana mo kaon, bugat yang lawas. O, parti yung luya ha, Father. Engko nga, tabangan ta ka. Akong gisend niya ang prayer of the church. Sa may title ni Catholic Handbook of Deliverance Prayers. Akong gisend niya ang direct nga deliverance prayer sa nanay. Kung nga, sis, padadaan takag, naman ko'y taga Cebu nga kaila, padadaan takag sacramentals. Holy oil, holy and exercise oil, holy and exercise salt, holy and exercise water. So, sa akong na ko, Father, i-deliverance mong anak. Kaya iwa may pare makasod. So, ang prayer of the church, may atong gitudlo niya. Kasi nitabo makaigsunan, pag adlaw nga Lunes, adlaw nga Domingo, yang gideliverance. Nya naglibog ang doktor. Tara na sila sa hospital ha? Naglibog ang doktor sa sakit sa iyang anak. Tanang laboratory na, kiba mo pila ilang gasto? Stud lang sa doka adlaw, more than 100,000 na. Mura 114,000 kung ako kalimot, 114,000 duhara na kaadlaw ha. Nya bugtong anak niya. Tanang laboratory, negative. Sa Father, tabangi ko, why problema? Siya nga, kisa may mo deliverance ni Father. I-online deliverance ni Father, dili ko. Imo ng anak, di na akong anak. Nabunyagan ka, wa. Siya nabunyagan, Father. Nakumpirmahan sa, nakumpirmahan po. Okay, gamitan na. Hindi makukad to. Di po gumad to kay layo. Ang ako na dyan, empowerment. Akong gitudlo ninyo ang prayer sa simbahan. Sa initabo makiksunan. Adlong Domingo, yung deliverance. Adlong Lunes, nang gawas sila sa hospital. Nga naman, perting abdika ang iyang anak. Ingon siya, Father, sus, kung nahibaw lang po ani Father, hindi na unta ko malumos sa utang ron, Father. 100,000, Father. Mapadyo'y findings sa doktor. Manamingon na ito Ebanghelyo karon. Sige, sulti sa ito Ebanghelyo kahong ibasa. Nangutana ang mga apostoles kaniya, nganong maggamit mangkagsambingay, nagsulti mo kanila. Sa Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingarian sa langit, gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Psst. Uy, nalipay mo wa? Psst. Nalipay wa? Katugo na mo, kay muundang na ko. Last cheese na ba? No? Doon ako mo testimony, hindot kayo nga testimony, si Dodong email from Pardo, Cebu. Giharas siya sa demonyo for 12 years. Siya tugtarong, walking possess siya for 12 years. O sa gihapon ka, sakristan. Uy, sana naman Father, yung mga sakristan naman dyan At kayo pa, okay mga katikista diriron, no? O bandi minister. na kayo mga pasyente nga lay minister, na po ko'y charismatic ka mga pasyente nga mga walking possess. Yan naman, because of the contamination of our faith. Superstitious belief, occultism, mga habak, mga orasyon, mga hurim-hurim, mga anting-anting, they are superstitious belief. Yung mo na yung makakontaminate sa ato kinabuhi. Kaya kinahanglan atong isalikway ng tanan. O Maria, Rayna sa Pilipinas, analiti kami sa mga katalagman.
ug ang